Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang sumpay ning na ginapustang sugilanon. Ikaw na. Promise. I don't think makikooperate si Carlo. Makig-cooperate siya kung tinuod siya nga negosyante. Dako ka kayo tong potential. Well, suwaya na to. Doon na lang ko'y concern, Karen. Unsa man? Kung may lain kang motive sa pakikollab kang Carlo, aside from business, better ayaw na lang tingali. Ayaw ka bala ka. As of now, gusto lang ko magkapangan sa business world. What nilain pa? As of now, what about in the future? Tanawon lang. Basta ha, giwarningan na tika ha. Play your cards well this time. Noted. Kiway Realty? Yes. Mo ba? Sila si Karen ug Yana? Ah! So kay Karen, why Yana? Well, it makes sense. Ladugaya kasabot. Mao na akong nahibawan. Ilan ang company? Oh, maayo nun. So far, mayo ang ilang reputation do. Okay. Dahil nga wala na naparamdam to bayhana. Na busy na day sa real estate. Well, good for her. Swerte niya, may amiga siya nga parehas niya na nga nitabang niya. Na-interested na kaniya? Ha? Na-amaze lang ko nga nakabangon pa siya. Na-interested ka, oy. Hmm? Nga daw kung imuning bring up. Sumgoy. Sheila na. Akong sekretary. Oh. Yes. Sige. Sa'yo lang sa akong email. Unsa mga company? Ha? Oh. Sige. Sa'yo tayo, okay? Okay, sige. Akong check karon. Sige. Ngano ko daw? Ang Kiway Realty do. Nag-send og proposal. Wa palibak. Usa kay gusto ning gabayhana, no? Business proposal mo ka. Collaboration, gina. Usa may pwede na mo ikulab. Basta yun kung may gisena. So far, okay ang proposal. Na-request sila og meeting. Saman, makig-meet ka? No. Di mo taga chance nga makapresent sa ilang detailed nga project plan? No. Do. Setting aside personal grudges. Okay sabi lang proposal. Unsa man do? Ila kang advance party? Oops. Uy, okay labot nila, ha? Disclaimer man tayon. Honest to, okay labot nila. Coincidence ragid nga naghiskot ko nila niya niabot na nga proposal. Wes, rejected sila. For what reason? For personal reasons. Sigurado ka sa mo decision, babe? Of course, babe. Pero ano kun, babe? Opportunity for expansion sad good na. Babe, kung makompromise ang atong peace of mind in the future, no way. Di na gini mo tagaan og chance si Karen, no? Bisan kamay nga chance. Ha! Di na gyud. What if purely business lang gid ang iya? Impossible. Kung sa may pasabot na. Makasad lang. Nga wa na gid chance nga magkabalik pa ang friendship. Babe, wait lang ha. Wa may friendship nga angay magkabalik. Ever since, wa mo dyan kong regard niya nga friend.
Nga mong proposal? Kanindot ato? Very comprehensive! Iya lagi, junk! Ano mo ang ilang reply? Gijunk niya nga tong proposal. As expected. No! Dili na mo yung gi-expect. Bright good siya! Nga ni personalan man niya! What am I mo? Gi-reject man ta. So, mangita na lang taglaing company or magpabilin ta nga kita ra. No way! Makikita ko niya. Ako sing i-convince nga makikooperate na to. Dili ko musugot ka yung i-reject. Dili! Muadto ko, ma. Pwede ba mo hilom ka, Karen? Nibalik na sad ka, ana. Pag-ura gani ka nakabangon, nibalik na sad ka. Gusto ka mahapla pag-usab? Di ko gusto mo istorya ini, ha? Pero kinahanglan nga i-remind ti ka. Gisugalan ba ya kiti ka para makabangon ka? Kwarta, kahago, panahon, pamilya. Ako ning gisugal para nimo. Kay pahugit ka, ana. Unya karon nga naka-achieve lang kag gamay? Nalimot na dayon ka nako. Katong Carlo na sad ang imong giuna-una. Yana, Nagsige ba og remind nimo na imo ning buhaton para imong ma-redeem ang imong pagkatao. Pero it turns out nga kadto ra gyud ay gyapon tawhan ang sud ana imong utok. no. Yana, dili ingon, ana. Ang ako lang gusto ko nga mo-expand ta. Ayaw na ko konsulti, ana. Kung para lang yun sa expansion ng imong tuyo na idagang laing mga companies o dili ka angay mag-wild nga gi-reject ni Carlo ang imong proposal. Babe, happy tagsimbahan ha? Why? Magpamisa ko para sa akong proposal nga i-approve sa university. Okay. Naibaw ba ka? Nga so far mauni ang pinakadako nako nga project, babe. Nga if ever ma-approve ni, mauna gid ni ang pinakasatanan. Okay. Babe, dry lagi imong response. Very good. Dili, uy. Kay ba good ka nga support jud ko nimo. Bisan unsa pa na imong project. Mga speaking engagements, mga seminars, mga unsa pa diha. Ako ba yun ang imong biggest supporter, ha? Thank you, babe. You're welcome, babe. Mo ba? O nga, humana na. Ang salam sa do. Sa akong tanaw, di man mahutan og idea si Sheila do. Mulang. Yan, nagbahay na ka do. Oh, wala raman sana. Medyo ma-disappoint lang usahay, pero kung happy siya, happy na sa ko. Hangtod ka na sa ka makagwanta, no? Lai na sa anang pangutanaha do eh. Naluoy ng good ko nimo do. Murag sa more than 1 year nga married life ninyo. Mas ko magyapon og percent niya ang iyang mga extracurricular activities. Ayaw ko sulsul do. Ha? Hindi ka sulsuli ko. Kung sabi niyang gibuhat, Nihatag na ko sa akong opinion. sa ato pa do. Kung ikaw pa ang nabana ni Sheila, ni surrender na ka. Oh. Ha? Oh. Minuwa makakatingog diha. Maode nga wa ko tagaig chance sinigad ni Sheila kay di na ko parihas nimo. Ha, kamo giday do. Ha? Maon diha. Na ako'y nahuna-hunaan do. Sana masana to? Tagaig project proposal si Sheila. Ha? Ako ihumuhong nimo ha. Ay. 3 days na sukad pag-suggest ni Jed pero wa pagid ko makasulti ni Sheila. Kuya wa masagod ko ma. Nga marong timing ko. Parehas ka ron. Busy na sad siya sing laptop. Ay. Kalos ko maka-timing ini. Babe, Babe? may tuyo ka na ako? Ha? Wara bay. Gibantay ka natin ka. Thank you, babe. Nag-research sa ka? Awa, babe. Nag-start ako buhat og draft para sa akong libro.
libro? Yes, babe. Actually, compilation ni sa tanan akong mga nabuhat. Especially ang mga nakakuha og recognitions and citations. Oh, nice, babe. Patay ko. Unsaon lang akong giplano nga project. Unsa? Libro, good. Na, patay ka daw. Wala na gini time na mo. Protestahin na doy. Protestahin ang imo asawa. Ha? Protestahin! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!